Oy, maayong buntag or gabi diri sa amoa. Naa ta diri ron sa balay sa akong mama. Nya, kita ka daghang kay bugas na. Nya, tataw na taw ka istorya pero sige man kog PUBG. Tapulan kayo, ako gana. Karon pag siguro pag human na ning Summer Frolic, moadto man kog Summer Frolic ron. Human siguro na kog party. Mag PUBG siguro ko, wa ta kabalo. Pero kita ka mairo na sluyo, nya karon mag Summer Frolic ta kay dili man ko kasabay sa Summer Frolic dito sa Pilipinas. Ako lang sa mag Summer Frolic ko diri naman joy Summer Frolic siguro diri dapit sa among balay. So party party ko ron, daghan siguro og chicks. Kabalo, basig makakita na jud kog forever. Unsa ba? Wa ta kabalo. Oh, sige. Pero mangandam ko, ligo sa ko kay kabalo na pagka dapat humot ko. Atik lang. Pero sige, ligo sa ko. Kita ra tayo nagkumaligo na ko. Bye-bye. Bang, sumana ni. Nakailis na ko. Ready na kayo ko mag-party ba? Feel na ko ang party vibe ba? Pero mao ning outfit na ko. Kuyaw kayo, kabalo ko, payat kayo ko. Pero mao ning outfit, nagatakin, murag butan. Butan man jud day. Nya, kita ka, daghang bugas, payat pa jud. So, ayaw na point out ko, ha. Kabalo na ko. Ay, kabalaka, kabalo na ko, payat na ko. Pero, mao na ni, andan ba kayo ko, lakaw taron. Mangandam sa ko, kuha sa ko mga gamit. Sige, kailangan tag kondomatic lang. Joke lang. Wadyo ko makita ang chick siguro ani. Pero sige, kita ra taon niya sa party ha. Sumare, kadungog na mo siguro sa tingog. Nara ko dire, kabot ako, nagdala ko gimnonon hubong taron. Hindi be, tanaw na to. Lah, muro mag akong balay. Hala, diyaway. Dapat jud ta imnonon dire. Hubong taron. Kala! Hindi! Lingaw kayo ba? Woo! Party! Yay! Hoy! Kalingaw! Woo! Ah, napay disco light at kumairo! Kini! Woo! Oy! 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 Taga, mairo na ko! Iro! Lingaw kayo, bay! Woo! Kini! Woo! Lingaw! Oy! Daghan kay chicks, bay! Kini! A party without me! A party without me! Kini! Kini! Ayo, Summer Frolic! 2019! Oy! Ligaw, oy! Ligaw, oy! Pero mao na tong vlog na ko, guys. Abot kong ganahan mo ato pero sa ko lingaw ako nya, cringe siguro to gamay siguro or dagko ambot. Pero nasa ko message ato kay daghan kong nakitaan sa kong Facebook feed ba nga daghan daw kay lonely o dis lingaw. Ako ang message ato nga ma lingaw magyapon ka masking ikaw ra isa, masking mura kag buang. Tawa ako, mura kog buang siguro kung naay nagbaktas sa portahan, kung mura kog buang pero nalingaw ako, na lighten up akong mood. So mao na yung point nako. Kung sad ka or unsa ka dra, ay kabla ka makalingaw man kasi mo sarili. Don't care about whatever other people think about you. Pero basta lingaw jud ka pirmi. Mao ra na yung point dra. For the drinks, Dad, I know my dad's watching, but it's Aquafina water. I'm not drunk. It was totally a joke. This vlog was totally a joke. So, yaga-yaga ra to. Unta, ganahan mo, kuya kay kong buhok ko. Pero bugason kay ko. Pero ayaw sige sad-sad ra kay kung nasad ka i-chat ra ko. Pero ayaw ko i-chat kung poster ka kay di ko gusto. Pero sige, mao na akong mairo. Tuo siguro nagbuang ko. Unya unta kabalo mo kung way nag-love sa inyo ako, love jud to mo. Unya i-chat ra ko sa Facebook, ako Facebook Christian Middleton, kung wa ko na lingaw or unsa ba, i-chat ra ko kaya tong testingan nga malingaw ka. Pero sige, I love you.